Magaampo kita, magaduol kita sa Ginoo nga itagtabang sa iyahang kaalam nga ihatag kanato. Ginoong Dios, ikaw ang among ibayaw, ikaw ang among pasidunggan, ikaw ang amoang himayaon nining takna sa kahaponon, Ginoo, nga kami magahisgot sa imuhang pulong. Sa kanunay kami nangayo sa imuhang dihog, sa imuhang grasya nga kining pulong nga among pagahisgutan, among paminawon, makahatag gayud kanamo og kadasig, mabusog kami sa among espirituhanon nga bahin og among makinabuhi, Lord. Kay kung wala ka, Ginoo, wala jud kami mahimo. Tabangi kami pinagi sa imong balaang espiritu. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Maayong hapon sa tanan o salamat sa Ginoo no sa matag usa nga mianhi aron sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Salamat kay inyong gipili no ang labing maayong butang nga gitagana sa Ginoo kanato nga iyahang mga anak. Now karong hapuna nasugda naman ni sa ginang buntag nga naay special nga okasyon karon kay naatay tulo ka mga tinawag sa Ginoo nga atong i-install, atong i-commission o atong i-consecrate. So, unya taud-taon naani sila manganhi sa tubangan o atong hihaom no ang ato ang wali karon niini nga sitwasyon nga okasyon. So ang ato ang teksto makita sa Buhat Kapitulo 13, versikulo 20 ngadto sa 24. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon. Sulod sa mga 450 ka tuig ug human ni ana iyang gihatagan sila og mga maghuhukom hangtod kang Samuel nga propeta. Unya nang hangyo sila og hari og ang Dios mihatag kanila kang Saul nga anak ni Kish. Usa ka tawo nga banay ni Benjamin sulod sa 40 ka tuig og gipapahawa na siya sa Dios, gituboy niya si David aron mahimo nilang hari nga gipahimutan niya nga nag-ingon, diha kang David nga anak ni Jesse, nakakita ako og tao nga nahiuyon sa akong kasing-kasing. Siya magbuhat sa tanan nakong mga pagbuot. Gikan sa kaliwat nining tawhana ang Dios nagdala ngadto sa Israel og manluluwas nga mao si Jesus sumala sa iyang gisaad sa wala pa siya moabot. Si Juan nagwali sa bautismo sa paghinulsol ngadto sa tanang tao sa Israel. So ang konteksto ani no si mo kini ang first missionary journey ni Pablo og kanisa naa siya sa usa ka sinagoga no dito sa karon Turkey na no Antioch pa ani nga time og Sabat kini og si Pablo gibintahan nga magwali no kay nana man na siya naibasahon nga passage og si Pablo inila nga disciple siya ni Gamaliel og bright na tao so niadto siya sa pulpito og gi-explain gisaysay niya ang kalihukan sa Dios gikan sa Genesis ngadto sa pagkatao ni Jesus. Sumo kini ang iyang part sa iyang sermon. Now karon ang ato ang topic magisgot kita og leadership. Now matod pa ni Dr. Robert Clinton, Professor of Leadership at Fuller Theological Seminary, believes that more than 70% of leaders do not finish well. So dako-dako kana siyang porsyento no, 70 ka buok porsyento nga leaders, 70% sa leaders nga
dili gyud makahuman or uban nakahuman pero dili gyud maayo nga pagkahuman. Grasya ra gyud sa Ginoo nga nakahuman. So kini siya nga context anino kanisang leaders sa simbahan. So ikaw nga naa ka sa simbahan, so ang puanan di day kaayo no ang ato ang mga kadagkuan no mga pangulo kay nailay lahi no nga mga rason nganong dili makalahutay sa insakto ang mga leaders. So matod pa una-una first, leaders who do not finish well lose their learning posture, no? Ang ilahang di naga tuon, murag na stagnant na, no? Mura na lang og kalma na lang, kontento na sa kinabuhi og nawad-an og kining ginatawag nga gana. Ang uban, they stop living by their convictions. Nilahi ang ilahang doktrina. Sa una, sakto pa kayo, no? Matod pa sa ako ang nabasahan nga kanidang mga prosperity preachers, dili man do na sila nagsugod nga prosperity preachers, nagsugod man do na sila insakto. Pero sa ilahang pag-alagad lugar, pagserbisyo narag na nasilaw sa lapi, muna nga nilahi ang ilahang pagtudlo og nahimo na noong sentro sa kining ginatawag nga pangwarta, no? Muna nga ang ilang conviction ang uban nga lahi na gyud ang doktrina, no? Munang uban wa kahuman. Ikatulo, they stop walking in an awareness of their influence and destiny. Niundang na. O ikaupat, leaders who finish poorly lose their once vibrant relationship with God. So, ang puanan jud ay kaayo ng atong mga pangulo sa simbahan. So taliwala na ning tanan, no, tingala ka nga unsa naman niyo nganong inana man ang statistics naabay gahom ang kamot mas Ginoo nagapanglihok pa bagihapon taliwala niining mga panghitabo nung naamang gyoy mga leaders nga lahi gayod ni lahi ni simang ang kamot ba sa Ginoo in control pabagihapon siya sa iyang simbahan. I tell you, God is in control. Muna ang atong topic karon ang soberanong pagbuot sa Dios sa mangulo sa simbahan. Soberanong pagbuot sa Dios sa mangulo sa simbahan. Adunay tulo ka butang. Nung ipakita sa Ginoo ang iyahang soberanong pagbuot sa mangulo sa simbahan. So, giunsa man niya pagpakita, no? Ang una ang Dios soberanong mupili sa pangulo. Ang buot pasabot ng soberano way makabuot, iyahan ning desisyon, walay nag-influence iya, walay nag-advise iya, kunili bugtong pagbuot sa Dios lamang, no? Ang iyahang pagpili sa mangulo, no? Sa simbahan o bisan pa sa nasod, ang konteksto ani simbahan, okay? Okay, kanisang Israel man okay? We are spiritual Israel, no? Church. But this time, ang naay mga prinsipyo nga atong matun-an sa unsay nahitabo sa katong ang mga Israelita nagkuan na sila, nagclamor na sila nga gusto na sila og king. Gusto na sila og naay mulid sila sama sa mga nasod nga ilahang nakita. Nga matod pa sa verse 20, sulod sa 450 katuig. So meaning kaning 450 katuig ang Ginoo nag-provide og mga judges. Muna nga dito mabasahan nimo gikan kang sa book of Joshua naay mga judges dadto. Unsa man ang mga judges? Dili usa ba mo ba nang tig-ana? Ang office sa judges in the tribal confederacy of the Israelites, which was centered at a covenant shrine, no? Kaning judges dili ni siya hereditary, dili ni siya sama sa king ang iyang trono mapasa sa anak as the need arises. Kung naay need
kay nga naman God, kani mga Israelites nga badlungon, no? Mura po kita mga badlungon tungod sa ilahang pagsupak sa kabuton sa Ginoo, na silot nga ipahamtang sa Ginoo sila unya ma-realize nila nga, uy mali man day mitabang Lord. So ang Ginoo magpili og judges nga mo'y mo rescue, nga mo'y mo lupig sa mga kalaban, no? Mo'y mo lead. Dayon kanisa no mo ang ilang goal is restoration of a right relationship with God and of course victory over their enemies. Pag humani ana, clear na ang coast, wala na, hilong na po siya. So ang mga Israelites na po, kalma naman. Okay na, balik na po sila sa dating gawi. Muna nga, cycle lang yun no, ang ilang kinabuhi. So kaninga time, gusto na gid sila og king. Muna dari sa sa 1 Samuel 8:4 and 5, nga ang tanang kadagkuan sa Israel, mga elders, kani sila mga representative sa lahi nga tribe, niduol kang Samuel, si Samuel usa ka propeta, no? Og didto ilahang sabwag ang ilahang ginatawag nga mulo sa kasing-kasing. Nga gusto na mighari Samuel mo. Gusto na mi ba? Kana bitong parehas pod sa mga uban diha. Gusto mi nga nay physical nga hari gyud nga makita sa mata nga kanisa no nga desisyon sa Israel nga naman nga naka-decide sila. Ikaw man good Samuel, tiguang na. Murag lahi na gyud imong nilihukan. Nakita na mo Samuel ang imuwag gyud tingaling hawak, murag sige na kag gaunit ba. Murag tingaling murag lahi na gyud Samuel. Murag yung memory Samuel, murag tiguang na, murag nanay mga tawag ka father time. Mo nang tawag nga father time. O ang imong mga anak Samuel, wala pud mo subay sa imong pamaagi. Dili sila parehas nimo, wag liwat sila nimo pero wala niliwat ang ilang pamaagi nimo. Dili sila Dios nun. Lahi ang ilahang binuhatan o wa mi kaangay nila. So, busa pagpili kanamo sa kahari nga mo'y mangulo kanamo sama sa ubang nasod. Unya sa verse ingon pa, og si Samuel nagampo sa Ginoo. Nasubo ba si Samuel ani? Nasubo siya. Ngano man, nagkulang ba day ang Ginoo sa provide. Nagkulang ba day ang Ginoo sa pag-lead? Nagampo siya. Then, muni ang tubag sa Ginoo siya. Pamatia ang tingog sa katawan o sa tanan nga ilang gisulti kanimo kay sila wala magsalikway kanimo. Hinuon, nagsalikway sila kanako sa akong paghari kanila. So, ang implication di ay, nga nung gusto sila hari, no? Kay ang nakita man sa Ginoo ang ilang kasing-kasing nga ang pagsulti nila nga gusto sila hari is pagsalikway usab sa pagdumala sa Ginoo sa ilaha, no? They reject the rule of God sa ilahang nasod. So kani siya usa ka desisyon nga dili sakto, dili righteous, sanon ka gisalikway nila ang ilang Dios nga mooy nagluwas kanila gikan sa pagkaulipon, mooy nagtagbo sa tanan nilang gikinahanglan, mooy rason nga nung nabuhi sila, nakita nila ang mga pamaagi sa Dios sa pag-overcome sa enemy, taliwala nilang tanan, wala gyapon sila na satisfy, gusto gyapon sila glain nga hari. Nakita gini mo no ang kasing-kasing nining mga tawhana. Ni salikway sila sa paghari sa Dios kanila. So karon tuon man si Samuel nituman sa gustos Ginoo. Okay, nga tagaan sila hari. Kay gusto man sa Israel nga gusto sila hari. So naagi da inana no nga ato lang implication na di sa simbahan ba. Di ba namang klaro naman gyud sa Biblia nga ang minyuan katog yung unsa?
Kristohanon. Kanag yung anak sa Ginoo, genuine, nagyoy uban nga magpagahig yung ulo, di yun maminaw, basig isaag counsel, nga ayaw lagi na. O sige, mo may imong gusto, naminyo, gihatagan, ni desisyon man ka, nga maminyo kag dili Kristiyan, kay nagtuo lagi ka, nga makristiyan na lagi ni siya pohon, mayo man ko mo share o gospel. Okay. Gitagaan yun. Tinod, naminyo yun ka. Imong gusto, pero ang Ginoo po, the other side of the coin, pagbuot po. So naday na ano nga, na kay gusto, o tungod kay imong gusto, besin dili kabuton sa Ginoo, by in His sovereign grace, He allowed you to do it, but kinahanglan po ka andam, muatubang sa consequences. Ug muni ang nahitabo ani. Ang Israel gusto og hari, pero wala nila gi-count ang cost ba. Ulo giplasta naman ni Samuel nga, kung namoy hari, inani may tabo, ang inyong mga anak may tao nga lalaki, mahimo niyang army. Unya kanan yung uma, dako nga porsyon di ay hatag sa king. Namoy tax, gusto mo ana. Gusto gyapon me. Sige. So, ang Ginoo nagpili og hari para kanila, kani siya taga Benjamin. O klaro kayo sa Biblia no nga kani batan-on og ambungan. Kinsa may no typical jud kay ba? Usa ma imong lifetime partner, batan-on, ambungan og walay kanagyong taas. Walay bisad usa sa katawan sa Israel nga makalabaw sa iyang pagkaambungan. So grabe no, tingali kung si Saul muagi murag makalingi gyud ang mga babae. Siya ang labing taas. Nga naman, kay ang uban, taga-abaga lang. So na, kung dapat taas na rin nga taga-abaga lang. No, ang mga, mukabot ka, o sa may mong gusto, kanyo. Taas kay siya. So typical sa pamarog, sa itsura, sa panahong palangdaan, tingali po sa belt, harianon kayo og dating. Okay, so gituman gyapon sa Ginoo, o nituman ni Samuel ang sugo sa Ginoo kaniya, o si Samuel mikuha og sa kagamay tibod sa lana o gibubo sa ulo ni Saul. Okay, so dadto gi-anoint, ang bot pasabot ana gipili. Siya na ang hari nga gipili sa Ginoo para sa Israel. O unsay nahitabo? Unsa may prinsipyo nga atong makuha ani? O kani pa lang dahil sa verse 1 Samuel 10:1, dari no gisaysay dayon ni Samuel ang job description sa kahari. Nasa ninyo siya, wala ba magdihog kanimo ang Ginoo aron mahimong pangulo sa iyang katawhan nga Israel? Una nga job description, ikaw maghari ibabaw sa katawhan sa Ginoo. Maghari, mag-administer, ikaw ang mag-rule, ikaw ang mag-lead. Pero timan ni Saul nga kaning katawhan nga imong ilidili ni imo, katawhan ni siya sa Ginoo. Ikaw ang maghari. So, ang Ginoo gayud ang magbuot kay yaman ning katawan. Ikaw, Saul, is ikaw ang piniyalan, ikaw ang hari nga gipili. Kuan ka kanang dili ikaw ang pinaka. Kay ang imong pagabuhaton na paghari sa ilaha, uyon siya sa kagustuhan sa Ginoo kay kining katawhan nga imong dumalaan, iya ni siya sa Ginoo. O ikaduha nga job description is magluwas kanila gikan sa mga kaaway nga naglibot kanila. So, to serve, to lead, and protect. So, nindot na siya, no? Kasagara mo ba ng panumpa, kasagara no? Sa mga pangulo, kung makita ni mo na sa TV, mo na ila mag-alagad, mo lead, and then mo protect sa katawhan. So, klaro kayo ang job description. So, mugi na siya, no, ang purpose nga nung ang Ginoo nagpili siya og pangulo sa simbahan. Ang Dios nagpili og pangulo
nga magdumala o magluwas sa iyang simbahan. Hinaot, no? Na-learn na nata diri sa GCAF, naka-learn na ta sa mga niagi nga ang ginapangita gayod sa Ginoo, nga ang main nga job description gayod sa pangulo sa simbahan ang pagdumala, ang pagprotect sa iyang simbahan. Unsa man ning simbahan? Karnero. Okay? So ayaw mo kasuko, usahay nga naay mga mumaymay sa inyo ha, naay mutambag sa inyo ha, kay kabalo mo sa Israel. Kinsa man ang nakahatag ayog dakog damage sa katawan sa Israel. Ang katuba mga Pilistihanon nga nagpalibot, ang enemy gayud sa Israel is katong naa sa sulod. Kay naay mga false prophets, naay mga false prophets nga nagsulti-sulti pog dili iyas Ginoo, o ang uban pod nituo kay ganahan man sa mga gipangsulti, o katong tinuod nga prophet nga mauntay mo protect sa ilaha, wala nila tumana. So muna po nga diri sa church we have an enemy. There are plenty of false prophets nga buot mo ilog mo, buot mo lupig sa simbahan. O that's why naa ang mga leaders mo stand up, muwali sa kamatuoran kay muni ang tinuod. Muni siya ang pamaagi sa pagluwas sa mga karnero sa iyang simbahan. Og naay mga panahon nga mulid ang leader nga murag tingali mo question ka asa man ipadulong, salig sa Dios. Kay muna ang leader nga gihatag sa Ginoo sa iyang simbahan. Si Saul atong sabton nga wala siya nag-start nga kana bitawng yang kasing-kasing dautan. Okay gikayo ang iyang kasing-kasing, but along the way ang iyang kasing-kasing na corrupt yun, was corrupted, ato na siyang maisgotan sa ikaduha nga punto. Ang Ginoo naghatag, the Lord gives, matod pa, the Lord takes away. Nga naman, ang Dios soberadong mupahawa sa Pangulo. Now, matod pa ni Paul no sa iyang walis Saul nga anak ni Kish, usa ka tawo nga sa banen ni Benjamin, nag-reign siya 40 years og kinsay nag-kick out siya. Ang Ginoo naghatag, ang Ginoo pod nag-kick out nga naman. Unsa man day nahitabo day sa kinabuhi ni Saul nganong gi-kick out man siya. Gi-fire man siya sa Ginoo. Kay ang Ginoo may nag-hire siya, gi-fire siya kay dili siya angay nga mag-lead sa Israel. Ani nga time no sa 1 Samuel 13:14 to 14, ang Israel ani naa sa usa ka peligro nga sitwasyon kay daghan mga Pilistihanon nga muatak sa Israel. Og ang mga Israelites ani nga hadlok na kay grabe kadaghan ang kontra gi-describe no nga sama sa balas. Grabe gikayo kay sila nga nakahadlok og nagpadala og kanami tong news si Saul kang Samuel nya si Samuel miingon kang Saul nga 7 days hulat ako kay muanha ko diha. So na-pressure si Saul, nakita niya iyang mga soldier nga murag gakurog na. So ang pamaagi aron makabaton sila pabor sa Ginoo nga makadaog sila is mag-offer. So ang mag-offer is ang prophet, high priest. Si Samuel ra ang qualified nga mag-offer sa kanang sakripisyo. Pero ani nga time si Saul wa na gyud kahulat. Siya na ang nag-initiate. Murag tingali kan dugay pa kaayo mo. So iyahang niadto siya sa altar, nagsakripisyo. Og igog yun na human ang iyang sakripisyo niabot si Samuel. O karon gibadlong siya. Gibadlong siya ni Samuel. Solo sa man imong gibuhat. Dugay mong
Manggug ka Samuel murag abi na kog di nakamutunga. Muna nga nangahadlok naman ni sila aron ma-encourage po ding na diri og paminaw pa no nga yes, daog na gyud kay naka-offer nanay maka win na mig favor sa Ginoo kay di ba? God will fight for them. But nagpakita lang yun no sa kasing-kasing ni Saul nga sa dihang gibadlong na unsa man naingon ba siya I'm sorry naginulsol ba siya wala nagpatigay noon siya sa iyang kasing-kasing o gi-justify niya ang iyang gibuhat o para siya ang iyang gibuhat nga sakto o iyahang gisalikway ang mandato sa Ginoo sa iya sa paglid sa Israel. So ani nga time no diri nakita ang corruption sa kasing-kasing ni Saul og ikaw ang imong nahimo ikaw naghimo og binuang. Wala ikaw magtuman sa sugo sa Ginoo mo kaning gingon ni Samuel nga imong Dios nga iyang gisugo kanimo kay lig-unon unta sa Ginoo ang imong gingharian diha sa Israel hangtod sa kahangturan. Apan karon ang imong gingharian di na magpadayon. Butlo na sa Ginoo ang imong gingharian. O unsa man ni? Unsa may atong matun-an ani? Magkataas ang posisyon sa pagkapangulo sa simbahan. Magkadako ang pagkamay tulubagon sa Dios. No. Kaning sakyanan diha no kinakaron manggong tingali next week na ay medical mission ba. Nya ang tagiyaan ning Land Cruiser kanang kuana oldies na. Hadlok na sila ganabi tong biyahe. Hadlok sila biyahe. Nya nang hire sila kinsaman ang mo drive. Sa ilang meeting na nagpataas og kamot ako. Kaya na ako na. So ang nakita sa tagayaning nga uy okay driver gyud yung mayo ni nga driver. Okay, nagpasalig siya nga siya daw mugunit sa manubila. Kamulo mo ang sakayan ni mga doctors bod. Unya pila ka adlaw human sa meeting ni text ya. Ni back out. Ni back out di daw siya mag-drive kay ngano basig mahadlok siya unsay pangtuplukon. Sa man ni? Hadlok siya unsay tuplukon. Magdala daw siya kagulong sa kanan. Kay tingali di sa familiar, hadlok o sa bakay dako, luxury, mahal ni sa. No, makamahal, di ba, ay mong responsibility. Bantayan gini basig na musingit ni karon. Akong tulubagon. Labi na ang mga pasahero, mga doktor pa yun. Hantod karon wa pa nang kakitag driver. Katong willing mo drive kanang pakita lang sa imong experience. Kumusta man imong heart kung mo drive ka ni? Okay, God looks at your heart. Bakante kay di sa ngano man wagi mo drive. So there is kung kana bitaw kana konsepto no sa pagmaniho ba. Kani sa simbahan kinahanglan man gyud no na ay mulid. Na ay mulid sa katawhan sa Dios ug di na sayon. Di na sayon nga obligasyon. Muna ngayon sa Biblia katong nagtudlo sa pulong sa Dios, we who teach will be judged more strictly. Dako ang tulubagon sa Ginoo muna nga ang senior pastor nga mo i-consecrate niya. Pakita ninyo ang gwapo kayo. Gwapo kayo ni siya. God bless to you. Asa ba to siya? Nawala. God bless sa iyang kinabuhi. Muna ang ampuan yun na to. Kay dili sayo ni siya nga nahimong mag-lead sa katawhan sa Dios. Dako ang tulubagon, paninglan gid siya sa Ginoo. Unsa man galing may tabo. Ay, salamat di ko leader. Amahan ka? Leader man po ka sa imong
Panimalay, no? Aw. Ikaw nga leader sa panimalay, kung dili kini mo i-fulfill po ng imong role as leader, as priest, tulubagon po na nimos Ginoo. Ano naman akong asawa? Siya na bahala da kay mas maayo man na pag-sure. Kinsa may paninglan sa Ginoo, di man imong asawa, ikaw gyapon. Pero ang asawa po, katupog, ako na lang po, kay wala po niya gipush ang bana, paninglan po kagapil. Pero labaw sa tanan. Kinsa man gyud ang hamang ka na tulubagon sa Ginoo. Busa mga amahan, no? Kinahanglan kita. Grasya gid is Ginoo gyud. Gid sa yon, mahimong leader. Ako sa tinod lang. Di ko gusto, mo ba sa eskwelahan bitaw maglingkod ko, akong technique para di kay ko mapansin sa teacher, di kay ko badlungon, di po kay ko kanang, parang mag-excel, gusto kong naras tunga-tunga ba? Kanami itong maributag invincible lang, away. Kaya nga naman, walay responsibility. Mas kapoy manggunang nakay hawir-hawiran. Pero mabot yung panahon nga na opportunity nga ihatag sa Ginoo sa imo nga ikaw mag-lead. Katong mga leader o wider group diha. Di sa iyo ni. Ikaw nga gipiyalan sa Ginoo nga mahimong shepherd aning mga tao. Na kay tulubagon. Busa embrace na to ni. Kay privilege man ni. Privilege man ni nga makalagad sa Ginoo. Wa man tag gikinahanglan sa Ginoo sa tinuod lang. Pero gitagaan kitag pribilehiyo nga makaalagad niya. Ikatulo, na-disqualify si Saul kay ang kasing-kasing corrupt. 40 years siya nga nag-lead sa Israel, 40 years nga pag-antos, no? Sa iyahang under siyang leadership. Ikatulo, ang Dios soberanong mupuli sa Pangulo. O gipapahawa na sa Ginoo si Saul, gituboy niya si David aron mahimo nilang hari nga gipamatudan niya nga nag-ingon, diha kang David nga anak ni Jesse. Nakakita akong tao nga na hiuyon sa akong kasing-kasing, siya nagbuhat sa tanan na akong mga pagbuot. Now, matod pa sa Genesis 49:10, plano naman yun sa tinod lang. Sa Genesis palang gali ni, plano na si Ginoo nga nagyoy hari nga iyang pilion, physical gyud nga hari nga mag-lead sa Israel. Ang Israel ang gyud ani nga tay wa gyud kahulat. Og kani nga hari nga gipili sa Ginoo dili sa banay ni Benjamin, sa banay ni Judah. Giklaro no muni isang time nga gipanalanginan ni Jacob ang iyang mga anak ug iyang gipangampuan, ug muni ang iyang prophecy sa iyahang anak nga si Judah. Ang sitro, meaning ang scepter, muna siya ang symbol of authority sa usa ka hari, dili mo biya kang Judah. Ang baston sa tigmando gikan sa tiwala sa iyang mga tiil, hantod nga siya manag-iya nini moabot ug maiya ang pagkamasinugtanon sa katawan. So ang hari nga pilion sa Ginoo giyanag yung giprophesy yan ang gidecree nga gikan kang Judah. Og dire atong nakita nga si David nga anak ni Jesse, no? Gikan siya sa Judah. Gikan siya sa tribe of Judah. So klaro kayo nga hapit na ginuntano nga install sa Ginoo kani si David kung nakahulat lang gyud, pero ang Israel, pero all things works together for good for those who love God and called according to His purpose. Although ang Israel nakabaton og hari nga dautan og kasing-kasing for 40 years, pero gigamit po na siya sa Ginoo ang 40 years nga paghari ni Saul aron sa pag-prepare kang David sa pag-lead. Kay ani nga time sa dihang gidihugan ni Samuel si David, gidescribe is kana bitong teenager pa. Pero gwapo siya. No? Pero gihimo kato siya no nga ang mga
kamalian ang mga sayop nga desisyon sa Israel, giturn gyapon sa Ginoo for the good alang pod sa kayuhan sa Israel in the future kay tagaan silang hari nga man after God's own heart. So busa ikaw karon nga nakatagamtam og kalisod, kasakitan, ug uban pa ng mga pait nga sitwasyon sa imong kinabuhi, na ay purpose ang Ginoo ni Hana. Wala lang kakabalo sa iyang plano in the future why God allows that to happen to you. But remember, God will work all things for the good of those who love Him. Di na masayang. Dili na maitsapwera ang mga experiences because God will use that for your good. Munang nahitabo kang David. Gisangkap siya, nakatuon siya, o pagsalig sa Ginoo ani nga panahon, daghan siya nasulat nga mga salmo. No, munang atong na-enjoy. Kana mga salmo ngayang nasulat, kabalo mo, katunang iyang mga eksperyensya sa katong ginalakag siyang Saul, kay gusto siyang patio ni Saul. Muna hanto karon nakabilipisyo ta, nakarelate ta kanang the Lord is my shepherd. Psalm 23. Sa panahon na tingali nga si David kuha na siya kanang sa mga lisod nga sitwasyon, iyang giilang ang Ginoo gayon mo iya magbalantay. So inaala ba? Di gyud masayang, so kalma lang. Salig sa Ginoo. Okay? Si David gi-prepare sa Ginoo to lead Israel. And muna nga sa katubitong ingon ni comment ni Joseph, they meant it for evil, iyahang mga igsuon gibetray siya, but God made it for the good. Nga naman, tungod nini naluwas pod ang Israelites sa famine, na preserve sila dito sa Egypt. So murag inani no ang gibuhat sa Ginoo sa kinabuhi sa Israelites. Karon muni ang comment sa Ginoo no nga ang iyang description sa tao nga iyahang ibutang nga hari no nga na kanang uyon sa iyang kaugalingong kasing-kasing ug ang Ginoo nagpili kani aron mahimong pangulo ibabaw sa katawhan ug kabalo man ta nga kani nga pangulo si David ang iyahang sultian na ni den ambak ta sa chapter 16 gisugo na karon ni sa Ginoo si Samuel sa pag-adto sa banay ni Jesse didto sa Bethlehem ug kani si Jesse adunay 8 ka anak ug didto giyang gipang-invite ang mga katawan kay iya is maghalad po siya. O dito po, gi-appeal sa invitation sa pag-offer is ang mga anak ni Jesse. O dito, ang unang ni-present si Eliab. Mugyapon, gwapo, sadag barog. Murag lideron og dating. No, naong palang daan, leader na. Ingon po ni comment na yung Ginoo kang Samuel. Ayaw pagtanaw sa iyang naong. Mayunta ginanay po no ang isulti sa, di ba? Kung nay manguyab nimo ay pagtanaw siyang naong. Pero rag sagara magud naong mo tanawan ba? Ayaw pagtanaw sa iyang gitason, no, tall dark and handsome. O sa iyang barog. Kay ako nagsalikway kaniya. Kay ang Ginoo nagtanaw dili ingon nga makita sa tao, kay ang tao nagtanaw sa panagway, apan ang Ginoo nagtanaw sa kasing-kasing. Ang problema lang, kita di ta kakita sa kasing-kasing, no? No, wala tay gitaga, wa tay nana nga power ba? Pero makakita kita sa fruits, sa bunga sa tao, kay ingon ang pulong sino, kung unsay naa sa iyang kasing-kasing, mugawas, mamunga. So mo na nga ikaw na mga red flags dapat, no? Butan man ni siya, pero di man gadtog simbahan. Okay ra na, uy, red flag na. Di ba na ay mga butan pero di gadtog simbahan. Butan pero dili gaampo. Or unsa. So ikaw mismo makadetermine na. So, inaot ang tanong nga, kita matay mga fruit inspector kita.
Yes, we cannot see the heart of the man, but we can see their fruits. Unsa may nanggawa silang baba. Giunsa man ilang response sa panahon nga nay crisis. Unsa man ang ilahang mga ginabuhat, panahon nga naay problema. Nagpadayon man sila sa pulong sa Ginoo. Nagpadayon man sila sa pag-adtog simbahan. Nagpadayon man sila sa pagsalig sa Ginoo. Nakita nimo ang ilang kasing-kasing. Unsay naa sila kasing-kasing og nilahutay. Muna kinahanglan gyud nato ni siya kana bitong kinahanglan tag discernment gyud. Nagampo kita sa Ginoo ani gyud kay dili ni nato makaya sa ato-ato lang. No? Busa ang usa man ay pasabot aning ginatawag nga tao nga uyon sa akong kasing-kasing. Murag lalom kay na ba? Sila ni last time akong gi-introduce atong i-welcome Pijo, man after God's own heart. Murag kog ni luko. A man after God's own heart. Si David ni title ni siya ni David. No, og kita po dapat mo ni sa atong aim pero unsa may pasabot ani? Aning man after God's own heart, murag, ang bot pasabot ana, gidescribe naman siya sa chapter 13, siya na magbuhat sa tanan na kung pagbuot mo na sang bot pasabot, sa man after God's own heart, nga dili magbuot-buot, dili mo simang, dili mo rebuilde, kung dili unsay sugo sa Ginoo, unsay instruction sundon, kung unsay nakalatid sa iyang pulong, maoray iwali, kung unsay iyang mandato moray sundon, wa nay lain. Dili dungagan, dili maynusan, kun unsay pagbuot, follow the leader lang yun. Mo gina siya. Tanawa ang gisulti ni David sa Salmo. Ako nalipay sa pagbuhat sa imong kabubuton. Si David niya, muning man after God's own heart. O akong Dios, ang imong balaod aniya sulod sa akong kasing-kasing. Dili siya pwede mabulag ang pagtuman sa kabubuton sa Dios is also ang pagtipig sa iyang balaod sa kasing-kasing. Dili ni siya pwede bulagon. Okay, unsa may atong matun-an ani no nga kita nga mga Kristohanon, muni siya dapat ang atong desire. Muni ang atong tinguha, nga sama kang David, nga malipay sa pagbuhat sa iyahang kabuton. Si David, dili man siya perpekto, di ba? Nakasala man siya, no, nakabuhat sa dako kayong sala, adultery and murder. Pero sa diyang giduulan siya ni Nathan, gibadlong, nag-justify ba si David sa iyang gibuhat? Wala man. Naghinulsol siya. Kay gibadlong siya, and then he repented. Panahon nga nagampo siya sa Ginoo nga Lord, ayo akong anak. Unya ang Ginoo said no. Usa man ang iyang response. Wa man siya nakabagot-bot sa Ginoo. Lord, wala na gini mo tubag akong pagampo. Grabe akong fasting. Wa ko inom tubig, wa ko kaon-kaon. Pero ngano magyapon nga akong anak? Wa man nimo buhia. Wa siya naglikramo. Instead, he worshiped God. Kay mo may pagbuot sa Ginoo. Mo na nga klase nga kasing-kasing nga musabmitar ba? Dili ni siya instant noodles. It's a process ni siya. But by God's grace, may tabo ni siya sa atong kinabuhi. Salig ta kay grasya sa Ginoo makaya tungod kay siya ubanan man ta niya. O kinsa man gyud ni siya no ang naka-fulfill gyud ana man after God's own heart perfectly is the Lord Jesus Christ himself. Ang pangulo nga gusto sa Dios sa iyang simbahan, mao katong malipayon, mo pailalom sa iyang pagbuot. Muna siya. So kung mangita tag leader, yes, okay man ang sa man ang iyang background nasa eskwela. O muna siya, unsa man siya, masteral, doctorate, double doctorate, good, check. Unsa man pinaka-priority? Okay man ang naay maeskwilahan, okay man ang naay ma-achieve sa kinabuhi. Pero ang pinaka nga gipangita gayud og mo po ni sa dapat atong ibutang sa tuang standard nga kadto gayong mo submitar, katong dili mo simang katong na in love sa Ginoo, katong na in love sa pulong sa Dios ug kung sa ang gisulti sa Ginoo
mo'y iyahang buhaton. Dili na perpekto nga leader, pero naasay kasing-kasing uyon sa Ginoo. I hope kita po na siya, no? Nga atong kasing-kasing uyon po sa gusto sa Ginoo nga ang iyang pulong mo gyud ang ato ang standard of living, kung iyang kamatuoran mo gyud ang atong i-embrace. Dili ta mangita paglaing nga kamatuoran, ang kamatuoran sa gyud mo na gina. Kay mo na ang iyang pagbuot. Si Jesus sa Juan 4:34, ang akong pagkaon, ang pagbuhat sa kabuton sa nagpadala kanako ug ang pagtapos sa iyang buluhaton. Gikan sa descendant ni David na tao ang manluluwas nga mao si Jesus, nga maoy naghatag kanatong paglaom, no? Og dere gisulti ni Paul no sa iyang walay didto nga gikan sa kaliwat ining tawhana ang Dios nagdala kanato og manluluwas nga mao si Jesus. Sumala siyang gisaad sa wala pa siya moabot. Si Juan nagwalis sa bautismo sa paghinusol ngadto sa tao sa Israel. Everyone should submit to the Lord of Lords, and that is the Lord Jesus Christ. And that's the message that we should be preaching. Jesus is Lord. And muna siya dapat ang manggawa sa baba sa leader nga na mag-lead sa iyang katawan nga ang manggawas iyang baba. Jesus is Lord, Christ-centered. Dili lang ang pagpanulti, by His grace, ang pagkinabuhi, Christ-centered. So whenever, choose a leader, man after God's own heart. And we pray, ampuan na to ang atong mga pangulo sa simbahan nga sila na ay inani nga kasing-kasing. O sa may atong matunan ning wali. Salig sa kaalam sa Dios. Kung niyang gipili sa Ginoo nga mahimong pangulo sa simbahan, ayaw na pa question mark, kaya ka na niya, bata pa lagi siya. Ayang nilihukan o kay mura pa mangyapog. Kanang mga question nimo, iampo na. May pagampuan nimo. Salig sa kalam sa Ginoo. Salig sa iyang wisdom in choosing leader to lead this church. O take comfort sa iyang soberanong gahom sa pagpili o pangulo alang kanato. God gives siya ang nagbutang by His sovereign will. Siya po ang maglangkat. O kabalo man ta. Nga naanay, di ba, naka-witness man ta, nga naanay mga gipanglangkat sa Ginoo nga mga pangulo. That's God's will. Take comfort with that because this is His church. God will sustain His church and God will preserve His church. We are His people. But our responsibility is to submit to the will of God and pray for our leaders because God is sovereign in everything that He does. Magampo kita. Daghang salamat Ginoo sa imuhang pulong nga gihatag nimo kanamo. Kami pangayo sa imuhang grasya Lord nga amo gyud kining matuman og panalangini kining nga simbahan Golden City Alliance Fellowship ang imong katawhan Lord. That we support, we submit to your will sa mga pangulo nga imuhang gibotang niini. Sa ngalan ni Jesus. Amen.